Nabutan ko sa Pyeongtaek, South Korea, sa Camp Humphreys, US Army Garrison Humphreys. Nagtrabaho ko sa United Nations Command ug ako ang Senior Policy Advisor para sa Policy ug Plans Directorate. Ako nagdako nga nagaatog simbahan. Ako kanunay nagatuo sa Dios. Ako kanunay nagabasa og Biblia. Ug unya nay panghitabo sa akong kinabuhi kuna sa nawad ang kog pagduo papandili sa Dios. Nawad ang kog pagtuo sa organisadong relihiyon. Niundang kog adto sa simbahan. Kanunay gihapon ko gabasa og Biblia bisan wala ko makabalo sa akong kinabasa. Nagampo ko sa Dios matag adlaw bisan kadto kay wala mailhi nga Dios. Ug sa kadto nga panahon na ako nagsulat daghan kog mga pangutana, ako misulat og dagang mga butang. Ug dayon niabot ang adlaw nga duha ka sister na sa atubangan sa akong pultahan. Mituptok sila og mingon, pwede ba makigsulti nimo bahin sa Dios? Ako mingon, sige, paliog sulod. Ug sa dihang sila misulod, ilang ang gihatag ang unang leksyon. Ug niabot sa punto sila mingon, busa na ba kay mga pangutana. Ug ako mipadayon. O ana ako yung mga pangutana. Ug dayon niadto kami sa listahan sa akong mga pangutana. Ug dili na mo kini mahuman sa usa ra ka adlaw. Daghang kayo kog mga pangutana. Apan ang labing talagsaon kay na ako yung mga pangutana. Ug ang tanan kay natubag kuban sa bersikulo sa Biblia, kasagaran pipila ka gipares nga mga bersikulo gikan sa Biblia. Ug adunay nahitabo kanako nga dili na ko masulti kaniadto. Apan masulti na nako karon ang akong espirituhan ng mga mata ug dalunggan kay naablihan sa kamatuoran. Ug kadto kay ang talagsaong panghitabo alang kanako. Ug diharan ako naamguhan nga ang Dios tinuod. Ato ang unang higayon nga ako tinuod nga nakahibalo ug nakasabot niya na ug busa pinaagi sa pagpadayon sa pagtuon. Pinaagi sa pagpadayon sa pagbasa sa Biblia, pinaagi sa pagpadayon nga pagbasa sa pulong sa Dios ug sa pagilayla sa Dios. Ang akong pagtuo mas miligon ug sa akong pagpadayon ug samtang nagkadagan ang akong nakatuunan, dito na ko nadiskubrihan ang kamatuoran mahitungod sa ikaduhang pag-abot ang Kristo ang sanghong sama nga si Kristo niabot niining kalibutan na duha sa katuig kani sumala sa propesya ug nasayod ko nga wala ko'y nahibalan kung unsa ang mga propesya. Apan karon nahibalan ko kana ug akong nadiskubrihan ang ikaduhang pag-abot nga Kristo. Dili ko nun sa ang gitudlo kanako sa katapusan. Apan sa pagbalik aron sa pagdala kanato sa kaluwasan. Busa gituman ni Amahan ang tanan nga mga propesya gikan sa sidlakan yuta sa kinatumyan sa kalibutan. Niabot siya sama sa pagpasiguli sa Israel. Ug naatol lang 30 anyos na siya. Nagtuman dili lamang sa propesya sa kawing igiraapan ang propesya ni Haring David. Ipahiyuli ni Amahan ang tanang kamatuoran sa Church of God ug gibalik ang tanang kasaulogan ug mao kanang nakapasayon na lang ka nako karon sa pagdawat sa kamatuoran kay sa diha pa ako sa laing simbahan sa dihang ako mo sangyaw. Igukol na ako ang 90% sa akong oras sa pagsulay sa pagpasabot nganong lahi ang atong gibuhat gikan sa aktual nga akong gisangyaw sa Biblia. Mga bersikulo lang kanato, siyempre kita adunay gigikanan nga pasahod. Ug ang mga tawo nang utana nga nanganong mituo kaniana among giablihan ang libro ug mahimo namong ipakita kanila. Nganong mo adto kani ining kasaulogan? Nganong mo adto ka sa ikapitong adlaw? Moabri kami libro ug among mapakita kanila. Pinagi sa pagilak ang Kristo ang sanghong nasayod nga siya ang Dios nga miyanhi dinhi sa unod ingon sa gipropesya. Ngunya gitubag usab niini ang tanan nga ubang mga pangutana. Tungod kay gikan sa sinugdan sa Biblia hangtod sa katapusan, kita nahibalo nga kita gibuhat diha sa dagway sa Dios, lalaki ug babaye. Ug nahibalo nato nga sa katapusan kita nangita sa tubig sa kinabuhi gikan sa espiritu ug sa pangasawonon. Dili gayud ka na mapasabot ka namo. Ug ang Biblia klaro kayo bahin sa Dios inahan. Makapainteresado ang pipila sa mga butang nga nausab sa kadaghanan o kinikinahanglan nga magpadayon kung yun sa akong pagkinabuhi. Akong adlaw-adlaw nga kinabuhi ug nagpadayon sa pagunahuna. Usapan ang litan sa akong trabaho o kami kinahanglan nga mohimo og mga desisyon aron sa pagsiguro nga mong mapugnan ng bisan unsang puwersa, bisan unsang nga moabot sa krisis dinhi sa peninsula. Kung mohimo ka sa mga desisyon sa kinabuhi ug kamatayon o rekomendasyon sa general, ang tanang mga general, nagtanaw ka nako og sila mingon o kalmado kaayo ka.
Yun sa nimo pagbuhat ni Ana, o ka na may kalabutan sa akong nakatonan, pinaagi sa Dios ug pinaagi sa mga pulong sa Dios. Makita na to kadaghanan sa mga tao sa kalibutan karon nahadlok sila nga mamatay. Apan ang realidad kung unsang wala nila nahibalaan sa ilang kaugalingon kay dili sila mahadlok nga mamatay. Nahadlok sila sa wala mahibalaan kay wala sila kabaloon sa sunod. Apan pinaagi sa mga kamatuoran, pinaagi sa pagila sa Dios. Ang Dios nagtudlo kanako mahitungod sa kinabuhing walay katapusan ug ang kamatuoran nga kita makalakaw sa dalan nga nagapadulong nga sa atong langit ng trono. Busa lang kanako kinidili usa ka wala maili para nako kabalo ko unsay umabot o kumakita sa uban nga nagkagrabe ang mga kahimtang sa diha nga sila makakita sa propesya nga natuman niining mga adlaw. Nasud batok sa nasud, mga hari batok sa mga hari, tanan nga mga bagyo, mga kagutom ug ang tanan nga nagakahitabo nahadlok sila niana ug ako dili kay nakita nako nga natuman ang propesya ug wala akong mahadlok sa kamatayon. Naginamhinan ko sa sununod nga pagabot ni Amahan. Daghang mga tawo ang nagingon kanunay akong makadungong niini, nakaplaganan ako ang Dios pero wala nako nakita ng Dios. Ako ang nakita sa Dios. Gidapit ko pag-usab sa Dios sa kamatuoran. Ako kay ebanghelista sa katapusang mga adlaw. Usa ipahimuslan ako ang matagi gayon. Ako makahimo sa pagsangyaw sa kamatuoran sa Dios ni sa Biblia sa akong kamot o naagi sa mga aksyon nga akong gihimo ug sa pagkinabuhi aron akong makapaambit sa kamatuoran sa Dios ug ginaot nga ibalik sila na nangato sa balaang bukid sa Sion aron tanan ta makapauli sa atong langitong puluyanan nga magkauban.